Tantawa ning kabuang. Dinhi ginatulog ang ilalom sa kamanggahan. Hoy, hoy, bako diya, Ped. Bako, bako, yati kunoong ka. Ngano nga ni kinatulog? Ay naman, kay wala naman tay balay. Kay og di pa kabuang, pataka ka pa makaligya ng common nga balay og yuta. Move on na po diya. May pimutapod ka na ako ari ya, mga tulog ta. Oy, diha, bako, diha, bakod. Maman gud ya. Gikan kog abogado. Dayon kanang abogado gaingon nga kanang imuhang engineer dili na makapadalig pahawa namo kay kanang imong pagpaligya ng yuta ag balay. Wala mi kapirma nga mga taong sumulunod adto. Ah, move on na lagi tayo. Ato lang tong ihatag sa engineer. Hapakon kanakog hatag ka karon, pen. Di ko mosugot. Tala atong atoon. Ah, ikaw raya katulugon pa ko. Bako din ha kay di pa og tungod ang imong kabuang. Na, nakakaka bakod, bakod ba bakod. Pamaligya yuta. Na. Ay nang Dali. natulog ang tawo. Unsa pa man kapin gadali ka, pen, kausap. Akong hipuson. Ay, sige po, sa butang na na, gadali na ta, importante ng balay, dili nang balik ko kanay imong unlan o kung tana diha. Engineer! Engineer, abrehen eh! Kamatay pa daw na mura kay nakatagiyag balay, abrehen eh! Engineer! Oh, gilakan pa sa kanahan, mura og mo'y tagtungon! Engineer! Abrehen eh, magsulti anay ta! Ikaw pa ba yung sama, gatanga ra ka hanapin! Tawagan na mo, amigo man ang engineer! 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 Ikaw ba? Taro nga po na imong tingog. Pen, kay kusog kaayo, maktagning kay Pen! Ay naman, may man po kag kusgon. Ah, na imong tingog na yung kagkanting gituok. Ay naman, aron makadungog. Ah, yan Wala ka. man dagay sa engineer hani kuya. Engineer! Asa man din mga tao, dre, ay? Hali, Pen, hali! Engineer! Katkatagod, Pen, sudla. Ha? Asa man ko kakatkat? Baya po na ni siya, kanihani, oh, katkata! Abaya, di ko kuya, matuhog pa lamang na akong lubot. Baya po daw ka, balibad pa yun, katkata, Pen, abretong get, bali ni siya. Ah, bahala mo digi ko. Ikaw, Pen, puro kabalibad, Pen. Ako na lang, sige. Kumaon ka. Yate, punoon yung kalakihan. Anan, mga matay kita ni. Kabuang mo di sa makakaagi, Pen. Ato? Sa ato man? Anong buo? Baya ning tag-iyag balay wala kabalog asa ng lutsanan. Kamatay kang kalakihan unang kabalo mo na kinabuhuan. Nagipakatkat pa ko nimo. Ay naman, kay mo may gusto rin mong mukatkat, di katkat. Ay naman kung ka nang. Unsa may gibalikan ninyo dire? Wala naman unta mo'y katungod. Engineer ka nang hanyo na ko pwede og ibutang ng imong pusil kay basig makablitan niya nimo na. Tubaga. Unsa may gibalikan ninyo dire? Gikan ko ka abogado, engineer. Ang ingon didto nga kaning balaya o kaning yuta wala pa kay katungod nga moangkon ani tungod kay kaning Stephen pagbaligya kami nga mga igsoon wala pa ka pirma aning yuta og kuan kay kani ba, engineer, kumon man gud ni engineer munang wa gyud kay katungod an engineer kay ibutang na, engineer. Unsa walay pirma? Nga katong gapirmahan ni Stephen sa deed of sale, naa na inyong mga pangalan man nagsuon nito, pinirmahan. Gapamatuod nga gibaligyan ninyo yung balay ug kaning yuta. Unsa ka tinuod ron, Pen? Nga wala man may kapirma ana, wa may kakita sa deed of sale, wa may nahaw ana. Pen, tingog! Nabisi pa ko ani kuya. Mabisi ka na ako ano imong gibuhat ron. Usa ka tinuod na! Ambo, tinuod dagay. Usa tinuod na gay, Pen, nga wala man may kapirma anang deed of sale. Usa imong gikawat ang mga pirma? Ay, di po na matawag og kawat kuya kay igsuon gutang duha. Sharing is caring biya kuya. Ay, mashiring iskiring ka karon kapakon ka na ko ron, Pen. Patok pa ka nakalakya, imong gisina mo mga pirma. Oo kuya, kay dili biya mabaligya ang yuta og wala inyong pirma. Tapos ingon po si engineer nga, pwede ra daw subayon inyong pirma. Di akong gisina inyong pirma. Ay, linte pa doon ka, engineer. Unsa mga kaklase nga pagkatao nga moingon ka sa kumangod nga kuan kanang ano man imong ingnon na kumangod, engineer, nga kuan nga ibaligya pasinan ang among kuan pirma lain kay engineer aron lagi mabaligyan among yuta. Ay sig patakag istorya diya. Wala ko gaingon nimo, Pen, nga subayan ang pirma sa imong mga igsoon. Ang akong giingon nimo, subaya imong mga igsoon kay papirmahon sa deed of sale. Nasayop di ko pagdungog kuya. Ay, yaste pa doon ang imong kalaki, Pen. Unya sao naman ato ni Ron. Aw, di matulog tagbalik sa kalibunan? Makalibunan makanako ron, Pen. Di ko musungkot, engineer. Kinahanglan mabawi na ako ng yuta kay kanang mga yuta, engineer. Gikan pa na sa mga katigulangan unya mawala lagi ko na nakadali. Di lagi na mahimo kay ako na ng balay ug kanang yuta. Mas may pa manglayas na mo dire. Matay, di lagi na mahimo, engineer, kay kani biyang balay og yuta, engineer. Inampingan biya kayo na mo ni. Gikan pa rin sa mga kuan katigulangan na mo sa mong ginikanan niya karon mawala di ko na nakadali, kadali. Di mo sugot ana, kinahanglan gyud mabalik na mo, engineer. Maluoy ka kay wala biya mi kapuyan, wala na mi kadtuon niya karon. Usa may gabito na mo kuan dili dili. Di gyud, Pen. Di ko mosugot, kinahanglan ibalik ng yuta, engineer. Maluoy ka kay wala na biya mi kuan na, engineer. Matay. Nya kami oh, asa may patulugon ni mga engineer ha nang kalibunan in taon panglamukon mi dinggihon mi ana. Dili, Pen. Di ko mosugot. Pangdinggihon ta ana kalakihan ana nya kadin nanood ka ato ang balay. Lain nimo puyo, lain nimo angkon. Di ko mosugot ana, engineer mo lang. Maluoy ka ibalik po lamang ng yuta. Maluoy ka namo, engineer. Kay di mi mosugot gyud ana. Kinahanglan gyud oh, kadungog ka mismo nga ako ka wa mi kapirma na yuta nya karon imo angkon. Ay sa na, engineer. Undangi ko na nagtion-tion nimo, engineer, kay ako gikulbaan ana nimo tion-tion, engineer. Og di ka mo nagyayaw di ron, dili lagi ni tion ron, mubuto na gini ron. Lagi, di na ako magsulti, engineer. Pasensya kayo, basta kay, engineer, magkasuhan na yung taan, di ko musugot nga maangkon ni mga yuta. Ato, Oh, asa man mo muagi? Ano, engineer? Mama, di mo iagi pagsulod gani ha? Oh, dili, engineer. Ana. Oh, di hari mo agi, ayaw mo hana. Oh, sige, engineer. Pare mo ko, oh, dili, bani ko, kay di ko kasakaan ng tranta. Og dali. Lagi, engineer. Ayaw na nag-tion, engineer. Maluhoy ka, engineer. Daghang kay reklamo pagdali mo. Lagi. Itulad ko di hapin, no? Kaya di ko kasakapin. Bukat. Ako maguban ako trangka kay pamusilo na ko ninyong mga ulo. Bukat kay kaya. Tulad po rin sa pin! Musukot, engineer! Di ko musukot! Di ko musukot! Bahala! Bahala ko silang ko ni mo, engineer! Kagalingon na mong balay, palayason me! Og galingon yung balay wa ka kasabot. Ako na lagi ni. Mamang may moon man, engineer, kakamalo ka mismo nga wala mi kapirma, wala ko kapirma, unya karon ka ng balaya niyo, mama. Unsa man, engineer? Aron mahilom ka. Dili, engineer, bisa pa kaning makwarta ni dili ni makapalit sa akong prinsipyo. Di kani balaya. Daghana ani, engineer. Daghan, makapalit ba di kog balay og yuta og wala pa gud kwarta? Bisa ko sa akong dimensyon, di gyud ko musugot, engineer. Ay, si Tony Pen, kaya di na imo ah. Ayaw pag-uipin. Oh, pwede na ka mahilom? Kay gisamukan na ko ana imong tingog. Kuan, engineer, kanang pwede dungagan nimo, engineer. Di na lagi ko mahilabot anang balay, engineer. Ay, si paghilabot ya. Kaya ako anak pen. Salamat, engineer, di lagi ko manghilabot. Salamat, engineer. Mata, engineer. Di ko mosugot nga maimo na, engineer. Gikan pa na sa akong mga lu. Matay, 20 ra, engineer. Maman, asa man na imong 5 million? Bisag dugangi pala magtaglibo, engineer. Darao taglibo. Okay ra din na, engineer. Salamat kayo. Ya!